B-boy ba? Boy, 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 boy. Gang. I-promise na ko sa imo. I-promise na ko sa imo. Pagkatapos aning relo nga gihatag na ko sa imo. 8,000 na tanaw na itag pa. Kita mo na. Oh. Diba? Wow ga. Kadako man ni kayo sa imong relo gipakaligang. Abi ko katong wristwatch lang, gang, pero imong gihatag wall clock man ni ka. Sa manigang oy, sa pamatyaga mo sa akong, gang, pakulintas na ni ka. Ikaw, gang, ba? Proud gid ka kayo, gang, ha. Suoton ko ni permi. Gang. Gihatag ko na sa imo isip pagpakita sa akong pagpalangga sa imo. That's why ingana kadako ang relo ang gihatag Ikaw sa gid, gang, ba? Ikaw ba lang, B-boy, ha? B-boy! Gang. Marlo, ikaw ba ni? Ayaw lang i-mention akong pangalan, gang. Ikaw ba, boy? Oh, boy. Gang. Oh, boy, nga may gata. Nga may lungas sa tunga. Gang, salamat Basta, kay kayo, gang. Ba, na-appreciate na ako ng mga butang nga ginahatag mo sa akon, gang. Sa piyak sang imo nga trabaho, gang, pero na-provide mo ini, gang, para sa akon. Dili lang ka na, gang. Dili lang amo na akong matag sa imo, ha. Palangga gud ko nimo, gang. Sa sunod birthday nimo. Di ba? Sa sunod birthday nimo. Surprise tanin ako ni kaso excited ko ba. Ano man na, gang? Ikaw, gang, ba? Iya naman ko sa imo, gang. Uy, ikaw, gang, ba? Sweet ka kayo, gang. I-surprise na po di mo ko, gang. Surprise tanin ka pero excited kay ko, gang. Excited kay ko. Next year, Tuod ka, gang. di ka magkabala ka. Sa imong birthday, baklan ta ka og cellphone. Balaan nimo tong cellphone. Ano liwat ka, ang? Baklan ta kag cellphone. Cellphone, gang? Gusto ko, gang, katong kuan bang, katong bago na subong, gang, ba? Atong pwede gud buhatan og plansa, gang. Katong naipahaman na blower, gang. Mo to akong gusto, gang. Kabalo ka nang daan, gang. Igang permi kayo, gang. Wala problema na. Di ba, gang? Basta, Palangga ko kanimo, gang, ba? Palangga ta ka. Gang. Gang, klaruhan na ba? Anong gidikit man nimo sa kuha na? Ah. Mawala mo ko sa passing ano eh. Sige lang balagang. Aron nga, makuha magkaka. Arong maganggang pod ka kataligang. Basta, Kabalo ka gang. nga daan, gang. Mingaw na gud sa imo, gang, pa. Ah, basta ako. Ikaw, gang. Gimingaw ko sa imo, ha. Mingaw ka na sa ako, agang. Mingaw! Sige, gang, be. Mingaw, gang, be. Mingaw. Mingaw, gang, be. Mingaw. Cute, cute, cute ka, gang. Basta magmingaw ka, gang, ba? Nami sa imo, gang, kamruson. Mingaw. Ikaw, gang. Ay, upod ka timing imo, gang. Bakit? Bagot akong cellphone ba? Ah, basta. Gusto nimo, di na ako paaboto ng birthday to eh. Baklon ko na to dayon. Hindi lang bala, gang. Gusto ko pa na, gang, mag-birthday lang ko, gang. Sige. Para ganahan pod ko mo-blow sa candle. Ani, i-blow mo na ang candle. Ani? I-blow mo na ang candle. Basta, gang. Sige, I-promise gang. ko na sa imo. Excited Sa ako imong ma. birthday. Excited ako, gang, ba nga. Baklan ta kag So, hindi madugay, gang. Birthday ko na, gang. Excited ako, gang, ah. Magkadawat ako cellphone. Anya. Ano man? Sige lang, gang, ah. Kung masimo, gang, ang akong cellphone, murag mapatay-patay. Naman. Lahi na gud ang panahon karon, gang. Nga naman. Sa unang panahon, lahi na jud kaayo. Cellphone ra yung gamiton. Kauyab tayon. Subong. Oo, ang cellphone na lokalukan. Kaysa cellphone man sugton. Sa makarelate lang. Sige ka nga. Alatan ka giti ka nga. Sige. I love you, B-boy. Bitaw ka. Ay, sugdan na natin eh. Ha? Sugdan na natin eh. Ambi ko, gang. Ambi ko, gang, nakasugod na ka, gang. Ganina pa ka nagsugod, gang, ba? Sorry na Wala ka sugod. kabantay, gang. Kagina ka pa diya, gang. Ati, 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 ati. Sige na, gang. Agoy, agoy, agoy. Botangi. Botangi. Ganina pa, gang, ganina pa, gang. Ganina pa? Oo. Agoy, agoy, agoy.